Skin. Correct! Hey! What's up guys? So si Boy Cribson na po mangutana tag mga bata diri sa plaza kung napa ba sila nangatun-an karon, especially nga uso na kay ang cellphone, Mobile Legends, YouTube, Facebook, TikTok, di naka-concentrate ang mga papatanon karon. So tanaw na to kung napa ba ang memory sa ilang nangatunan sa school. Kapan ako si buang si Botyok guys. Mangutana mi og tulo ka question, and if maka-answer sila correct, 10,000 pesos to 5,000 pesos. Alright. Ang singalan? Angelo. Taga Palambong. shout out sa mga taga Yung Palambong. What's up? Eh, ang sira ang tulo ka question, answer nimo na kay 10,000 pesos. Kinsa ang pambansang bayani? Lapu-lapu. Sure ka? Oh. Sure ka? Oh. Ano ang kamera dito? Kailan ka anak? Isa na! Bugo kay kong ipis. Tinuod lang. Talo ka! Ngalan? Kian. Kian, taga-asa. Kubayan. Shout out sa Kubayan. ang siri ang tulo ka question og naa kay 10,000 pesos. Game. Unang question, unsa ang pambansang hayop? Carabao. Correct! Tingalan? Beijing. Beijing? Ako tulo ka question kung ang sira nimo na kay 10,000 pesos. Unang question, unsa ang pambansang ibon? Philippine Eagle. Correct! Pangalan? Lance. Lance, taga-asa. Taga Paglaom base to. Shoutout sa? Taga Paglaom base. Eh, taga Paglaom. Na kay 10,000 man sira nimo ang tulo ka question. Ready na ka? Yes. Ready na. Unsa ang Tagalog sa green? Verde. Yeah, correct. Unsa ang pambansang isda? Bangos. Bangos. Correct. Second question, unsa ang pinakadako nga syudad sa Pilipinas? Manila. Sure na gid ka? Sure na. Final? Final. Wrong! Second question, kinsa ang mayor sa Malaybalay City? Pabilyaran. Pangalan? Pangalan. Sakto na ka kasi pangalan. Warren. Yay! Correct! One more. Ready na ka? Paminawang question na, kung ang imong igsoon nga si North, South, ug East, anak sa imong mama, kinsa ang ilang kaupat nga igsoon? Ako. Correct! 10,000! Yay! Unsay ngalan? Aster, Tagasa. Malibalay, Dapit sa Malay. Roxingo, Brook 5. Daga na Brook 5 sa Malay. Springside, Shout out sa taga. Malibalay. Ayun, nabi mo tayo. Maansira nimo na ako ihatag sa imo nga 5,000. Ganahan gani dili. Ganahan oy. Unang pangutana, unsa ang pambansang awit ng Pilipinas? Jose Rizal, Unsa Rizal? Unsa? Bayang Magiliw, Lang siya man. Unsa? Bayang magiliw. Sure na ka? Oh. Sayop na ka, sayop. Pangalan? Jan. Jan, taga-asa. Kasisang. Shoutout sa? Kasisang. Woy! Tulo ka question, man sira nimo na kay 10,000. Ready na ka? Ready. Alright, first question. Kinsa ang gobernador sa Bukidnon? Si Onel Roque. Correct! Pangalan? Cindy, Sa hindi? Joy, Tagasa. Sumpong, Lantapan. Shout out ha? Shoutout ang mga taga-Lantapan, nga taga-Kibangay. Yay! Nakoy tulo ka question, if maansira ninyo namoy 10,000. First question. Unsa ang pambansang ibon? Philippine Eagle. Correct! Yo! Second question. Kinsa ang mayor sa Malaybalay City? Pabilyaran. Pangalan? Si Warren Pabilyaran. Kompleto! Correct! Unsay English sa kuko? Nail. Kundagan? Nails. Correct! One more. Unsa ang pinakadako nga organ sa lawas? Skin. Correct! Hey! Oh, 10,000! Last question. Unsa ang city sa Pilipinas na naay pinakadako nga population? Manila. Sure na gid ka? Sure. Final answer? Final. Wrong!
Ikaw, unsay ngalan? Kim. Tagasa. Taga Kasisang. Shoutout sa taga. Kasisang. Kada matubag nimo ang tulo ka question na kay 5,000. Unang pangutana, unsa ang pambansang prutas ng Pilipinas? Dragon fruit. Ganong dragon fruit man? Mangga. Correct. Pangalan? Nico. Tagasa. Manggay Nibe. Shoutout sa taga. Slaughter. Taga Slaughter, silingan. Unang pangutana, kinsa ang pambansang bayani ng Pilipinas? Sirizal. Correct. Yes. Say pangalan. Randon. Tagaha. Kasisang. Shoutout sa. Kasisang. Ready na ka? Oo. Una nga question. Unsa ang English sa color nga asul? Yellow. Sure? Final answer? Asul is blue. Ngalan? Siyan. Tagasa. Sirma. Shoutout sa taga. Dabaw. Unang pangutana, unsa ang pambansang laro ng Pilipinas? Sipa. Sure na ka? Baseball. Dagan na kayo sa cancer. Unsa man? Badminton. Sayop. Ernest, kaduhang pangutana, unsa ang pambansang gulay ng Pilipinas? Ampalaya. Sure na ka? Wrong. Ang correct answer is malunggay. Ready? Dungan mo ha sa pag-answer ha. Awata ko ha. Red, Red. green, Green. pink. Dungan mo. Pink. Yellow, Yellow. purple, Purple. orange. Orange. Ano sa may colors sa sanina? Sa may kulot sa kusina. Ay. What is yat? Pagtanga. Okay. Unsa ang pambansang wika ng Pilipinas? Ay, wika. Oh, language. Ay, language. Oh. Filipino. Yes, correct. Isa lang, awat ako ha. Green, Green. yellow, Yellow. blue. Blue. Unsay color sa kunsinina? Sa kulot sa kusina. Yeah! Right answer na, correct. Oh. Okay. 5,000, nota. Ginay ka na dili. Okay na dili. Tanawa. Tanawa, kurta. Follow, like, and subscribe. Yo.